Mga kabaro na ako turil mga kabaro no. O sa karon na ako ipantad mga kabaro kato kung ipa-slice ganina mga kabaro no nga 1 kilo. Palitan ako siya mga kabaro no og pakagdan ako siya lubi. Lubi nya ako na lang pabutang og lamas mga kabaro no. Grabe yung budots mga kabaro eh. Swing sounds. Ako na no. Labugol ako ng mga kabaro ni. Uy. Santo. Uy. Exit. Look. Bantay, linggo ano. Oops, pagod. Sir, may hapon. Mga kabaro. Palingkis to rin mga kabaro no. Balita o magpakagod taglubi. Tara na to mga kabaro no kung hata pwede makapakagod. Uy. Dito pa sa unahan to raw. Pero dito mga kabaro. Hindi ko pakagod-lubi. Uy. Bus, pilang lubi bus? Sige, sila man eh. Oh. Ipakagod ako na eh, ipausap kining ipa. Ha? Aka to pila man to? 10 kilo. Midya lang ako ah. Sige. Midya, 40. Nah. Ma'am? Paano? Nagsugod pa lang. Andi vlog. Ha? Andi vlog. Oo. Ano mo? Nagsugod pa lang niya akong channel, ma'am. Bago pa nagsugod ba? Practice. Sila po na yung anak, boss. Asa? 19,000? AFCY. Wala. Gamay ba? Subscribe din naman mo eh. Nanyaw-lingaw pa na. Si Andrea din man ang video sa akin. Ano pa? Ipataas. Sige pa. Sige pa. Taas pa. Wala? Kana. Oh, subscribe natin. Uy, salamat ma'am. Salamat ama. Uy. Sugod-sugod pa lang ma'am, practice. Salamat ma'am. Ngita may GoPro ba na pambutang sa mong helmet? Uy, gwapo po na. Ako makuhan sa'yo, recommend GoPro 7. Mahal na po kayo. Murag namay 14K karon sa Hero 7. Pero katong silver, tag 8,000 lang. Mangita lang ni ay magkuhan pa may kundok eh. Sa marketplace. Pang travel vlog Oo. ba na? Bago po travel vlog po. Hindot po na. Sir, di ba masyadong makapasyal ba? Oo. Salamat kayo. Salamat kayo sa pag-subscribe mama. Basta na, grabe. Kapag-alit ang Saray? Lagi? Salamat po ba? Salamat ya. Ma'am, salamat ya mama. Comment lang po ma'am. Kung ano mo yung channel ma'am. Salamat. Sa karon mga kabaro no, tumaga naglamas. Lamas. Bukan naglamas mga kabaro no. Shout outs to lang taga Turil mga kabaro no. Uy. Ito mga kabaro. Fish ko. Dito ito mga kabaro no. Ano to? Dara. Sige pa. Luy, patimbang ko te. timbang ka? Ilang kilo ni te? Kana
na siya 70, 70, 80. Diloy. Sani. Oh, isa pa. Kulikot. Pagpili lang. Sige lang, kita ko ate. Oh, unahan si kuya ate. Dagan pa man ito. Sige lang, okay ate. Sige. Okay na. Yan mga kabaro, no? Siguro mga kabaro. Paulan nun mga kabaro, no? Oh. Ilan din? Imo ning kulikot ya. Apil ning kulikot. Isa po daning kulikot ya. Namoy turmeric? Turmeric wala. Oo, wala. Okay. Ay, oh, tama din si kuya. Kana. Og ipatimba na ko tong kuan, itong loy aya. Loy ah. Oo. Lang. Duwagan ako og kuan lang. Kining turmeric. Turmeric. Nanay. Ila, isa ka sachet. Isa lang. 15 ang sachet. Katong last time ba, wala pa na ako na-upload ba? Pag-anin ako diri ah. Oo, taglaon. Oo. Tama din no. Diri magyapon ko ato pag-agod. Nanay ah. Bagan ba i-edit? Wala na editay niya ako, nagsugod mong ko. Oh, lingaw-lingaw ba? Nagamotovlog ka? Kwarto may, pero ako mong ba yung gamit? Negosyo, hindi punta. Katong kuhan, pero 7 gold, katong silver, tagot sumil lang to. Dugay po malubas. Dugay, dala lang extra battery. Salamat ay hanay. Salamat. Nalagi na ako. Eh? Wala eh, utang ni. Cuy! Kaya ako magbuhok ko eh. Sila tayo nakuha. Dara po. 30 na kuha yata na niya. Aya. Okay po. Thank you. Salamat kay Aya. Okay po. Nga mga kabaro, no? Balik na ako sa motor mga kabaro, no? Bumaba na ako. Uy. Tingin ko lang. Ito. Oh. Ito yung mga kabaro, daghan na rin daghan, no? Manok yung sa kabaro. Basta mga kabaro. Kaya ang motor na po mga kabaro, lipot na dito mga kabaro, no? O, kumplito ng lamas sa atohang labog mga kabaro, no? Labog, kumplito ng lamas. Ika, sugod mga kabaro, no? Oops. Uy. Tinglingawan ni mga kabaro, no? Sarge, may hapon sa inyo, balik. Shout out sa inyo, Sarge. Okay. Kaya mga kabaro, no? Ano man ako? Oh, kanang kuan pantat ba? Labugon ako. Oh.
Yeah, mga kabaro, no? See you next vlog mga kabaro, no? Daghang salamat sa pagkuyog mga kabaro, no? Diri sa Palengke Storil mga kabaro. Yeah, mga kabaro, no?